ninyong tanan, welcome back sa mga channel. Alexi Vlog. Karon ding adlaw guys, matun mis tagbilaran. Kabanda si Mama Alex si Aliana. Excited ka sa Aliana? Kay kakan umon magtubak do tay sa. Awa lagi. Das diksian. Kuyog attire kay burog mo apel og ban majorit. Saka ready na ka mong kuan guys. Among bag dia. Kay mo atin lagi magkasal og mapuhon at tangiran ni og mapuhon guys. Beto guys, answer ba ni? Das nanay guys, mo to na minay. At tangiran ninyo guys, sinigabot na mila Mama Julie, kaya ito mamila Mama Julie, kaya ugma pa magkasal. Nanay, beses nanay. Ano kang kurang panijang ali, yung baging. Sige say magbaging guys, kaya nanirek naman, pasulabi na magpanirek. Usik magdi mabaging. Diyan mo ito na minay. Kaya dia excited siliksian guys, arka cute. Hi guys. Dalikod. Lagi pagbag kay Dwight and Florami. Pananghi din nanay, please. Sige, gamping ito ng bahay, ha? Pagbinutan. Tatay. Sa gujud magnilakwan. Tay, maadto na mi tay. Si Adoy. Amin ko seleksyan. Makarga mo. Mami na pagkudaan. Hello guys, dahil na Miss ICM guys. Habit sa Miss Jollibee kay dahil duha ka bata dia. Hi guys. Hi. That is Mama Julie dia. Karena pangita na mo lingkuran ikaw. Asa daw taglingkuranan? Ngita sa maglingkuranan guys kay kamulong pila mi dari sa Jollibee kay kasi reklamo seleksian. Aw alian nagseleksian kay gutom kay panggutom na. Mungan sa mi dari guys. Ta mangita taglingkuranan ta. Hello guys, dahil Miss Jollibee dara kang paabot nga ara ka excited ba ka ko dani da. Ate Vidalos. Si Kuya Jubes. Salamat din jote. Ay, May gagaw. ikan pa po rin silang kan guys, tubigon. Nalibay seleksian dia. Ma'am, lot, lotter 5 clear. Mga anday ta guys. Dara, bagat nga akong kadyo ko rin nagkagtingog. Ampuong kadyo dia. Buyag. Sige na may mag-kitsa din. Thank you sa outro. Thank you. Wala ning tingog kay nakakaon naman. Na thank you Ate Vidalos ug ni Kuya Jubes. Usog na ba ni si Jamo shout out? Ikmo na ijang excited. Ate, salamat ka Jo ha. Ay mag-picture di ay. Say hi sa ate. Hi guys, daday hampuungan ng abot dari guys. Wala damahan nagkita mi. Sa Japan pati. Japan. Hi Ate Lelia. Hello. Lilian. Hi. Grabe hampuungan ka din ni guys. Sa butas personal. Nasa pa mag-birthday mo Ate Lilian. July. Anda lagi birthday lagi. Birthday lagi. Hi Mama's ka jo guys. Mega love shout out. Shout out sa Chelsea. May nakasama daw kaya na may Ma'am Juliet, lotter 5 clear. Hi guys. Hello guys, may mga hampoong mga abot guys. Damit na mga Buratos family. Aray sa ba adyo mi dari sa Jollibee. Kaya nakita mi artista. Labi na. Day, okay lagi mong utong day. Wala nagsapot day. Lexi day, si kamulog pang kaon. Enjoy ka ba? Enjoy ka na bata ko. Ala ka cute. Hello guys, dara jud mila Mama Julie guys. Desleksian dia. Ara ka po sa mong biyahe. Pero ara bawi pa siya nakita kay arang naghampuong gaghang nakita guys. Wa par may hinog tan-aw ninyo guys, hampuong kadyo muras tag ijas. Purong Mama Julie. Dia guys, arang lamiag pasyon. Arang nakagtingog. Napihas ya. Nay bali jang ihas tinohan man na. Wana. Arang daghanag pasyon wa pagaji hinog bali galing nanay kabangaan te. Dari dia aja ay. Allah jud yor. So ikunuri dari ay. Sa
Ala, arang lami aja dari ti. Ala, Na may uban gigugi. kugihan ginis Mama Julie jud. Arang lami aja, gajud. Ay, ba na yung marami yelo ha? Kung dawa ra ba ng pananaw? Ay, mina yelo. Mo. Kariglain ng yelo ha. Ano ba ka na? Oh, may ung. Ato ko nang girahon. Ang ipon. Kani. Kana soy. Kani. Karibiti. Ay, paalam ah. Ipon. Galig, kabangaan na ni awo. Kipas alright. Pwede na ni na. Tagay pa nang isakan di wag mahay. Dahil Manila. Pura pagmukaan nga makaka-urbanig tuk. Masing na siguro ni. Hilo-hilo naman. Kabangaan. Laslasi. Hmm. Nayaho ang Ayun, kikyat. Ganing kayo nangatak-tak ang bunga. Grabe kasi gahampuong gajud. Kawag kakapoy kasi makakita ko nga ni na. Di na kinahanglan kat-katan yor, Rosale. Mga kuwan pa na, July. Humutra ba jud? Dada pa ijang kiat-kiat dia. Galing kayo nangatak-tak ang bunga. Ipa, Lexi. Ajong. Ay, mara na yung tanong mo eh. Tapos ijang batong na to naglantoy-lantoy oh. Imo. Agaha, mara, nanaylita. Ba gajud. Darita. Mama Ale. Arang labi adare. Gajud. Pili naman, wala labot naman yung manok. Kay sulabian tala ni Tagija. Wala kayo, mamalansa na taas. Pura uwa. Laki ko bati na ta. Ano ba ng silpo mag-ngit-ngit man? Galing kayo nasakit siguro ng uban ko. Basig dabong. Okay na. Sure. Hala o. Kabangaan na. May basa na hilo. O sabi? Pangitab di hagmap. Na. Okay na kayo guys na. Lami na ni. Butang asin. Arang lami ah. Asin ang kamay. Kuwabot pag atong puson dani kay nagdamilir pag atong bug. Arang lami ajud guys. Oh, sus. Gajud. Arang lami ajud. Dapay. Oh. Dito ka na patay sa Ana lagi daw karnaba ko no. Aliana po daw karnaba po gija. Gaho po dari ko na hungag po ko pasyon. Daghay kahungugan dari guys. Sarang lami dari sila ka Mama Julie. Dugay-dugay rin pagkuha ka kanhi. Tara ka nice. dari mo lugwa tayo sa Naa. Woohoo! Giganahan dyan ko nagtanaw guys. Okay. Okay guys, grabe kang naog irong subo. Karon dahil guys. Dahil lagi may laman po Julie, mo na ito nakita ito ninyong, ang tanaw ninyong gana guys, giganahan po kayo, hampuong ka mga pasyon daw mga pananang daring Mama Julie guys, kaya dugay-dugay na kuha ka niya, lagi mo pakitas Brian pakadlaran tayo. Kung mas maniras Brian lagi si Tom Rodriguez. Nakita dahil may Ate Bidalus. Gali ha guys sa ICM. Nalipay dyan ko guys. Naawaw dyan ko guys kay mur agang na mura nag-iring ligit. Nalipay dyan ko kay nakakita na dyan mi. Andiyan na siya gihatag ni Lexian guys da. Wow. Isa yung mamingin be. Salamat si Biday. Salamat po ni Kuya Jobes. Si Dahang My Love. My Love ni Ate Bidalus. Shout out Ate Bidalus Cabrera Fronteras. Gihatag ti. Salamat ka duti. Jatong tanaw ko si Suda ani. Kay ganihara ni excited nagkuling-kuling da adtos ICM lisod pag magpalungkat na dato ICM nga. Daghay ta o ma. Wow ko tagbalikon po. Ah, wow! So many coloring book. Wow! Na. Coloring book. Asa may handa ni be? Sing handa ni be? Oh, very good. Little, napay kon guys, mermaid coloring book. Wow! Inja, big coloring story. Nanay ko, ay, story sila guys na. Nice sila. Daghang salamat sa Ate Bidalus. So, here we are again. Bitaw. Agka ni ding ba guys, naday po si Jay pataban nga. Small bag nga frozen food. Sidlanan sila bawon ug mga tutas. Sidlanan ni sila kuan guys kanang nay bawon. Dali pa kami. Diyan na pa di isa guys. Sidlanan pod og mga pinsel. Hala!
Naisudaan bi. Wow. Daghay lapis siliksian. Barbie ag naka butang. Daghay lapis na. Daga na kay lapis bi. Hinaot ta nga mag kugi ka jud bag na sa module. Isirasa na. Siyempre na ay chocolate KitKat. Bahin mong Aliana dana ha. Dapat ay guys da chocolate pod dairy milk. Duha ka buok. Diyan pang nagtunas liksian. Dapat dyan da guys color pencil. Tagsa si Aliana nagsiliksian dani. Andiyan na po'y hairband. Duha ka buok hairband. Be, isukod ko ng hairband, be. Wow. Na, okay ba? Andiyan na po'y daghang tali sa buhok. Nga nakabag na siya. Grabe ka dyan. Salamat ati. Ang puong ka dyan. Daghana ka dyan tali, be, oh. Share mo ni Aliana ha. Wow, marat. Hilam-hilam kasi sa buko. Marat to guys, nice ra ba sida nga bag? Di na jud ni jay bag di na jud ni jay buwag. Nalarig ko kabiba ni ja. Wow, Bi, ang dami, Bi, para sa buko. Diyan, tag sa hairband, tag sa mo Aliana. Ha, color pencil. Diyan na pisidlan nandiya. Color star. Sa may mga ingong ati bidalos, alit dahil ko day. Salamat Ate Bidalos. Ikaw day. Aliana. Ikaw. Salamat. Salamat ati. Salamat Ate Bidalos. Wa may energy kasi ga. Salamat Ate Bidalos. Salamat Salamat po ni Kuya Jubes. Paningod ko. Balikwan pag kaniyara di ko gipaningod kanong chicken nandun sa Jollibee. Sa arang lamiya jud rida giganahan ko dari kay nanay jay bagbag pwede rin jay kampila dali sa ataan ko ad. Di lay maarag ha. Nga doon na kayo maka... Share sila Aliana dani ko na yung sa aktividad share sila. Diyan alibay kami. Sabi jay mong gikalipayan no. Ulit. Igang ko mura na dyan ko. Pasensya na dyan isang no. Pasensya na dyan ka. Gani ha. Bidalas kay. Nauwaw ka dyan ko ni mo. Nakalitan ka dyan ko ni mo te. Pagkakita na ni mong ka. Grabing hampu nga ka dyan. Daghang kurma po. Sus, ginogang kurma mo rin dyan. Iring kilaygit. Ako galing, ako galing ko. Isa nakita po ni ate Lilian. Arang hampu nga po ka dyan. Susulabi lang ba dyan ang mga ahang naong daani. Tessa. Ano sa akong kutugon Tessa? Mag-color-color mo ni Lixianda ni Day ha. Sa story mo po ni si Jana. Story. Daga ni si Jana. Daragbo kang hari ka. Daghang salamat ni mo te. Daghang salamat pa di mo Kuya Jubes. Ate Vidalos Cabrera Frontera. Salamat ka doon ni mo te. Sa imuhang mga grasyang gihatag na rin na mo te. May kabutangan sa mong kalipay. Nagkatawa nagduha kay kare. May lagi atang nga na ng gabrihan. Yan na. Di ba palabi kay arong di ba undak-undak siya oh. Ha? Thank you sa kay ate tita. Thank you Ate Bidalos. Og ni Kuya. Og sa iyang my love ina. Ang sayo mo. Salamat Tessa. Og sa imong my love Kuya Jubis. Salamat Kuya Jubis. Ikaw be. Salamat Kuya Jubis. Hindi pa yung Agka ni, di sa magpalabi kay arong di na pumuka og panihapon kana sa ha. Dapat bitaw daghan. Salamat Ate Bidalos Kuya. Love you. Chay, salamat din jate. Karon guys, pahuway sa pod mi. Pahuway sa mi kay og mga adlaw mo atin magimikasal dami darila at Mama Julie. Karon dai guys, pahuway sa pod mi kay sa pami ugma kay mo atin mikasal kay Flower Girl Selection. At tangira laman ninyo ugma pohon guys. Para ni mong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw guys. God bless ninyong tanan. I love you ninyong tanan guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Amping mo kanunay. Thank you for watching guys. For watching. Bye-bye.